Ang kainit sa adlaw, dili gayud maisip nga pagkainit. Makita nato sa mga tan-aw ang mga sagbot, ang mga lundong nga sagbot nangalaya. Apan bisan pa man ni ana, anaagya pun ang dahon ni tindog nga lundaw nga nagkahinay na siya o kalaya nga basin sumabot ng mga adlaw muabot ang ulan nga gikan sa kalangitan. Aron mapabuhi sa mga sagbot nga nagkahinay nagkaop sa ilang paglaom. Pagkatinaw sa langit, gumikan ang mga panganod ug dagkong ninahinay na sa pagtako. Kay dili kasugakon sa kainit sa silaw sa adlaw. O di ra ko taman sa mangtakna sa mahigayon kining ubos ninyong higala. Dundun lumano, dakang salamat sa inyong pagtanaw.